Mayong hapon, mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Eko TV News, ang channel sa Kalambuan, sa lungsod sa Matalom. Eko live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo matalumnon. Pahibalo sa tanang mga negosyante nga ganahan magnegosyo sa lungsod sa Matalom. Open kini alang kaninyo. Welcome tanan nga ganahan mo invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Kay need na mo guys ang mga businessman nga mo put up og negosyo aron modaghan ang mga establishment diri sa lungsod sa Matalom guys. Kay mao ni among problema diri nga dili kompleto sa mga need sa taga Matalom. Nya bisan kuan guys, mga grocery, mga utanon, mga fruits or mga isda nga ganahan i-deliver sa lungsod sa Matalom. Welcome mo tanan nga kuan nga ari mo hagsak og isda o mga utanon kanang mga groceries, mga bugas. Bisag unsa basta kay need sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay. Ako dahil naghahangyo sa tanang taga Matalom ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Unsa may atong rason nga ato manang suportahan kanunay aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa kayuhan sa katawhan diri sa atong lungsod. Okay? Manitong buhaton guys, mag-check guys. Aron na ko na.